karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Bagay kay sila buloy, dili ba? Ang akong anak, Miss Queen, o kini si Piolo, Mr. King. Bitaw, Bagay bitaw kay ko, sila Wilda. na, dili ba? Bagay nyo kayo sila. Ipakasal na yun. Bagay ba kayo? Ipakasal na yun eh. Sa dugayan. Ikaw gito'y buloy? Ay, sorry, Sara. Ay, pusing na, pusing. Ayo ha, buloy. Ay, sure. Kayo naman mo, porbida. Sige, ready? 2, 4, 8. Nabalik ko sabi. 1, 2, 3, ready? Okay. Okay, smile. 1, 2, 3, ready? Ay, tira na ko ng buloy. Okay. More. Okay. Okay. Okay na. Good. Ambi buloy. Ambi, Ha? patanaw ako. Ano ya? Tanawa. Ma'am, Mamilda. Oh, my daughter! Look at. Okay, mommy. You are so beautiful, so pretty. My daughter. Dito mo, bro. So confirm ka nga very pretty ang aking daughter? Yes, madam, yes. Ay, thank you. Ay. Angayan kayo sila, si Sarah og si Piolo, Miss Queen og Mr. King. Hey, Riza. Oh, Ruben. Picture taking puta. Ha? Oh, katong buloy. Niya, nagpadung siya na to. Bitaw, no? Psst! Hoy, ikaw. Oy, sir! Sir! Hoy, kasi di pangani mo. Baboy? Si Alvin! Mati baboy. Ano baboy mo tawag, guys? Buloy ko, sir. Oy, porbida. Buloy! Buloy. Unsang tawag. Buloy! Ako apelido. Ki. Ha? Musiki. Buloy ki. Unsang tawag, guys. Ano yung apelido? Buloy. Ki. Kanayan, sir. Ikaw to si Rubin, no? Yes. Oh! Ako si Ruben. Ang imo apelido ron, Rubin Padaplin, ba ba? Hanggaw. Dili ko si Ruben Padaplin. Oy, kundili, Ruben Castro. Oh, ha? Rubin Castro? Ay, ikaw ba? Picture ni. Okay, sir. Be, abi mo cellphone, be. Arya. Picture ni ha. Isa ka ba ni mo, sir? Kami si Risa. Kamon, oy. Kamon duha, sir, si Risa? Oh. Ang bilakaw naman to? Ha? Agbay lang imo nga nino, sir. Niipon lang na Sara tanawa, Unsa? Shit! Gibiyaan ko! Shit. Mapapicture na yung tamo? Sas! Kagatas! Usay gata, sir, ha? Igaagaw ni Kalitse. Sa porbida. Bago na siya na, kagatas. Ay, shit! Shit. Wadto ko nila. O ba nga eh? Murag dunay hangin sa utok na eh. Congrats ninyo, Piolo og Sarah. Uy, thank you, my friend. Salamat kayo, ha? Congrats, Sarah! Thank you, Robin. Pero, ikaw, Piolo, you are not worth to be a Mr. King. Ha? So sorry, pero no hold bars ko. Basta na ako'y dili mauyunan. Musulti jud ko. Og mo prang kagid ko. Okay, Robert. Pero, buwangan sa rin. Ang nga mo sabi nga kung balibara ng mga judges. Mga buta ang mga judges. Bitaw, no? Murag ikaw ginuta to ang angay nga mga himong Mr. King o dili ako. Yes! Of course! Sir, murag, dili na matingali paangay nga i-discuss na. Nisulti lang ko. Just what I feel.
Nahuman na. Bitaw, Robin. Okay. Sorry. Excuse. Oh, oh, Piolo? Ngano? kuan kini. Nakita gid nako gitumba ni Ruben ang tiil ni Piolo. Unsa? Piolo, day wet tissue oh. Trapuhi ang nahugaw nimong sapatos oh. Salamat Miss Risa. Bidang surtihang tawhana. Distansya ko ba, Piol? Ay sos o doon. Kung may siguro pikhan gito na ko ba? Dili sad maayo kon imo pang nabuhat. May hangin sa utok tutuhana ba eh? Klaro kayo? May buloy. Magkasugat ka ritag tao nga sama na niya. Kinahanglan nga taas na pailog. Kaya kung magpadata sa kainit sa tumbuot, ang may tabo, makahimot tagdautan. Maugin ba? Maugin yung buhato na to. Mao nga kinahanglan na ang taas nga pailog. Nilang tanapatan, okay ra. Kung insultuhon ta, ipalapos na nato speakers dunggan. Aron dili ka sakitan. Lagi. Mayo na pero okay lang kung magkantos. Pero dili, pitiig na siya ba? Awa niya. May buloy dili nga itong kinabuhi ba. Kinahanglan na taas sa pailog. Kaya kung dili ni mo na batunan, ang maong pagbati ang samputan yan. Mao nga may punta ka sa presuhan. Kung dili man na presuhan, adto ka paingon sa imong lubnganan. Mausan no? Porbida no? Nanaway siya na ako nga dili ko angay nga mahimo Mr. King. Ang saan taman? Dili man ako'y nagbuot nga mahimo kong Mr. King na may mga judges nga may hukom nini. Mao? O dili ako. Tinood yun na. Sakto yun na ba, Piol? Pusay ka bala ka. Bahalag na huway sa. Umanang hukom. Ang hukom sa huwis, dili na malalis. Tinawag ka na, may bulik. Ugma anak, kinahanglan nga mag-celebrate kita. Ha? Mag-celebrate? Sa unsa? Sa imong pagka-Miss Queen 2024. O niya, unsa magklasiha sa celebration? Ay, manapit na sa ito mga silingan. Magpa-cater kita. Ha? Magpa-cater ta? Good for 100 persons. Dapito na ang atong congressman, ang mayor, mga konsihales, o kapitan ng mga konsihales. Lakip na ang mga SK officials. Mommy, kinahanglan pa ba na? Kinahanglan gayud. Kinahanglan nga mag-celebrate ta. Ipakita na to sa tibuok lungsod. Unsa ka kasikat, anak. Unsa ka kagwapa. Liwat sa imong mami, Imelda. Mommy. Og dapiton ta si Mr. King. Si Piolo Pascolado. Ha? Atong ipakita kang Mr. King, Piolo Pascolado, nga dili ta basta-basta iha, nga may kaya kita, og makatugbang sa iyang kahimtang. Mommy. Kung may kaya sila sa buhay, mas labaw pa kita iha, Sarah. Mommy. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!